ka gusto masakitan. Oh no! Kay kasagara sa mga hitsuraan, uyabon ra ka para tilawan. Ayaw padala sa mga bula-bula. Kay kasagara ana, atik-atik ra. Mag-unsa man ang gwapo, og pasakitan ra kapag ayo. Mas may pag maghigugma kag maot, sama sa lumot, motapot. Another one. Gugma, sama ra na sa sugal. Swerte kag modaog ka kay imuha siya. Pero malasad ka kung mapildi ka kay diyaan ka. Dili man ko manhitter. Dili man ko against sa mga hitsuraan. Ang ako lang advice, dala pa katawa og lingaw-lingaw. No.